Mayong adlaw kanatong tanan mga igsoon. Sabi nga ginatong pagpaminaw sa pulong sa Dios bahin sa pagsimba atong na saysay ang bahin sa amin sa pagsimba, ang pagwali sa pagsimba. Karon adto na punta sa pag-awit sa pagsimba. Pag-awit sa pagsimba. Akong pagkabasahon ang Colossus 3:16 ngadto sa 17. Nagaingon og igsoon. Ang pulong ni Kristo papuy-a nga madagayaon gayod diha kaninyo. Sa magatinudloay o magatinambagay kamo ang usa sa usa sa tanang kaalam og sa mag-aawit kamog mga salmo og mga alawiton og mga awit nga espirituhanon uban ang pagkamapasalamaton diha sa inyong mga kasing-kasing ngadto sa Dios. Og bisan unsay inyong pagabuhaton sa pulong o sa buhata ang tanan sa ngalan sa Ginoong Hesukristo nga magahatag kamo sa mga pagpasalamat ngadto sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. Nagaingon igsoon din sa bersikulo 7, bisan unsay atong pagabuhaton sa pulong man o sa buhaton nato tanan sa ngalan sa Ginoong Hesus nga magahatag kita o mga pagpasalamat ngadto sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. Labot na nini bisan pang atong pagsimba o ang atong pag-awit diha sa pagsimba. Sabi nga atong nasabtan nga ang sentro sa pagsimba mao ang pagpaminaw sa pagwali sa pulong sa Dios. Kaysa pulong sa Dios ang Ginoo mo istorya mo sulti pinaagi niini diha sa atong kasing-kasing. Apan kinahanglan usab nga ato siyang pagadaygon. Tagaan natong himaya pinaagi sa atong pag-awit nga sumala sa iyang kabubuton nga mga awit, salmo ug mga himno. So karong gabi una maigsuon adto ta sa maong pagtulun-an ang awit o ang pag-awit sa pagsimba. Primero adto sa tas pag-ampo maigsuon. Dalay ko namang Amahan. Salamat Ginoo sa mga grasya nga among nagdawat pinaagi sa pagtuon namo sa imong pulong nga ikaw yun may naghatag kanamo og kahayag sa kaalam. Kay tungod ang imong pulong espiritu og kini masabtan lamang pinaagi sa espiritu. O nagpasalamat kami tungod ang espiritu mo ay nagtultol kanamo, mo ay naghatag og kahayag aron masabtan namo ang imong pulong. Hinaot pa nga kami mo lambo, dako, magtubo o magpakabalaan sumala sa kamatuoran nga among masayran gikan sa imong balaang pulong. Salamat Ginoo kining among pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Amen. Una sa tanan maigsoon angay natong sabton ang revelation of God. Ang progressive revelation. Ang padayag o pagpadayag sa Ginoo sa Dios nato sa iyang kaalam nga atong nasabtan gikan sa iyang pulong maigsuon angay nato kini masabtan nga kiniginganlan og progressive revelation. Nagtubo, nagdako, nagkanayon og naagyud ang bunga niini. Kining pagpasabot sa Ginoo sa iyang kabubuton pinaagi sa iyang gipadayag nga kaalam buhat gikan sa iyang pulong daw kini masama sa usa ka liso. Usa ka liso nga kun kini imong ipugas, imo kun itanom. Kini gyud mugitib, mugawas gyud ang kinabuhi, muturok ni. Unya mutubo ni hangtod nga kini mananga, manalingsing og mudako. Og sa dili kadugayon mamunga gayud. Mamunga gyud kini. Mauusab ang padayag sa Ginoo nga kaalam. Ang atong pagsalig, pagtuo, pagsimba
kinahanglan atong ibase ngadto sa daang tugon, apan dili magpabilin tas daang tugon daw liso, kinahanglan magtubo kita hangtod karon sa bag-ong tugon nga naa kita dihas mga bunga. So atong sabto na igsuon, lakbit niini ang atong pagsimba. Ang atong pagsimba, ang sustansya niini gikan sa liso sa kaalam sa daang tugon, kinigyod atong matagamtam hangtod nga kita makapamunga. Dili na magpabilin nga liso, kinahanglan tubo kini, mananga kini og hangtod nga kini mamunga. Kinahanglan ang atong kaalam pag-abot sa pagsimba, dili ta magpabilin sa pamaagi sa daang tugon. Apan ang sustansya, ang prinsipyo ngadtong pamaagi sa daang tugon nga pagsimba, maoy atong pagadawaton o pagabuhaton nining bag-ong tugon. Mausab ang mauning pagsimba sa Dios, nagdako magtubo, dili magpabilin nga liso. Kasagaran sa mga iglesia karon, ang ilang pamaagi sa pagsimba didto lang gyapon sa pamaagi sa daang tugon, labi na sa mga salmo. Apan dili nato wadon ang kalipay, ang pagkabalaan, ang paghatag og himaya pinaagi sa ilang pamaagi sa pagsimba, sama sa pamaaging pagsimba nga gitudlo kanato sa bag-ong tugon pinaagi sa mga apostol. Kay ang mga apostol maoy atong foundation sa atong doctrine kung hain atong pagasubayon pinaagi sa sugo ni Jesucristo. Kung atong basahon ang Efeso 2:20, nag-iingon, kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles o mga propeta nga niini si Jesucristo mao ang uluhang bato sa pamag-an. Diha kaniya ang tibuok na tinukod na usa og nagatubo ngadto sa pagkatemplo nga balaan diha sa Ginoo. Og nga diha kaniya kamo usab ginabalay aron mahimong puloy-anan sa Dios pinaagi sa Espiritu. Subusa ang tanang kabubuton nga buot ipasabot ni Kristo alang kanato, iyang gitudlo ngadto sa mga apostoles ug iyang gipasulat kini aron kini atong masayran ang atong doktrina, ang atong pagpanginabuhi, ang atong pagsimba sa Dios pinaagi gyud sa tudlo sa mga apostoles. Sama sa Mateo 28 versikulo 19 ngadto 20. Nagtudlo ni Kristo nga buhatong mga alagad, mga disciple ang tanang musalig sa lain-lain mga nasod, og sila bautismon sa ngalan sa Ama sa Espiritu Santo, og sila tigumon aron sila tudluan sa tanang gipanudlo sa Ginoo ngadto sa mga apostoles. Busa ang mga apostoles maoy atong patukaranan nga magkatudlo og atong doctrine mas based on the apostles' doctrine. Mabitang naghinganlan ta og mga apostolic church, apostolic doctrine, adto ta magsubay. So, ang daang tugon naagyud ang sustansya nga atong gamiton pinasika diha sa pagtuman sa patukaranan nga mao ang doktrina sa mga apostol. So busa ato kining tan-awon labi na ang pag-awit sa Dios sa atong pagsimba. So ang atong tan-awon karon maigsuon, si Pablo nagtudlo sa mga balaan may tungod sa pag-awit sa pagsimba. Ato sang basahon ang Efeso 5:18 ngadto 20, unya atong idugtong ang iyang sulat pod sa Colosas 3 versikulo 16-17. Nagiingon na igsuon sa Efeso 5 versikulo 18. Og ayaw kamo pagkahubog og bino, kay kana maoy pagpatuyang, kundili magpapuno hinuon kamog espiritu. Pag sinultiay kamo ang usa sa mga pulong sa mga salmo og sa mga alawiton og sa mga awit nga espirituhanon nga manag-awit og managtugtog nga magadayeg sa Ginoo uban sa bug-os ninyong kasing-kasing. Ambot pasabot, simbahan ninyo ang Ginoo sa pagdayeg kaniya, paghatag kaniya himaya pinaagi sa pag-awit og pagtugtog sa mga pagdayeg ngadto sa Ginoo. Versikulo 20, nga sa kanunay magapasalamat kamo sa Dios
Amahan tungod sa tanang mga butang sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Didto sa Colosas 3:17 atong pagbasahon. Ang pulong ni Kristo papuy-a nga madagayaom gayud diha kaninyo og magatudloay og magatinambagay kamo ang usa sa usa sa tanang kaalam og sa mag-aawit kamo mga salmo og mga alawiton og mga awit nga espirituhanon uban ang pagkamapasalamaton diha sa inyong mga kasing-kasing ngadto sa Dios. Og bisan unsay inyong pagabuhaton sa pulong o sa buhat, buhata ang tanan sa ngalan sa Ginoong Hesus nga magahatag kamo sa mga pagpasalamat ngadto sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. Niining mga bersikulo nga atong gibasa anita magkutlo o pamaagi sa atong pagsamba, labi na sa atong pag-awit, pagdaig sa atong Ginoo. So karon ato kintan-awon maigsuon ang Ephesians chapter 5 verse 18 to 20. Tan-aw nato ni sa tulo sa upat ka lima ka butang pag-abot sa pag-awit diha sa pagsimba. Kasi loko, unom ka parte diha sa pag-awit sa pagsimba aron ato kining masayran. Primero, maigsuon, nagaingon sa versikulo 8, Efeso 5:18, ang pag-awit sa pagsimba kinahanglan puno sa espiritu. Puno sa espiritu. Kinahanglan naagyud ta sa espiritu mag-awit dili sa atong unodnon nga panlihok, unodnon nga pagkanta, kundi kinahanglan espirituhanon, puno gyud sa espiritu. Basahon nato. Og ayaw kamo pagkahubog og bino kay kana maoy pagpatuyang. Kundi magpapuno hinuon kamog espiritu. Kung atong tan-awon, gikumpara ni Pablo ang pagpuno sa bino o ang pagpuno sa espiritu. Kining sa bino, dili gyud nato ni atong buhaton. Kining pagkapuno sa espiritu, mo'y atong tagaag importansya. Naingon diha nga ayaw kamo paghubog sa bino kay makadaot kini sa maayong kinabuhi. Kung dili mapuno ka sa espiritu aron magkinabuhi kita diha sa tinuod nga kinabuhing Kristohanon. Now, ang puno sa espiritu gikumpara sa pagkahubog. Kining hubog nga tao maigsuon, siya kontrolado na siya sa bino. Dili siya kontrolado sa iyang espirituhanong pagpanginabuhi, kundi siya kontrolado sa espiritu sa bino. Nan, ang taong hubog, mahilas sa iyang lihok, mahilas sa iyang pagpanulti, mahilas sa iyang pamatasan. Labi na, gidasig siya sa mahilas nga awit. Sa pag-awit na agyud ang kahilasan maigsuon. Sumala sa ingon sa Salmo 69 versikulo 12 nagingon, sila nga naglingkod sa ganghaan nagsultig mahatungod kanako og ako mao ang awit sa mga palahubog. Tanawa, ambot pasabot, nagsulti sila, naglakbit sila Dios apan ilang yagaan kay tungod mahilas ang ilang pangunahuna kay tungod sila naagyod gikunsaran sa espiritu sa bino. Apan ang taong puno sa espiritu, kontrolado siya sa espiritu. Kontrolado siya sa pulong sa Dios nga espiritu. Doon na siya'y kagawasan. 2 Corinto, Kapitulo 3, versikulo 17, nag-iingon, karon ang Ginoo mao ang espiritu. Og diin gani ang espiritu sa Ginoo, anaa usab sila diha sa kagawasan. See, where the Spirit of the Lord is, there is liberty. Dunay kagawasan. Kagawasan diha nga mosimba ta, mag-awit ta sa Dios kay tungod kontrolado ka sa espiritu. Dili ang imong unod nun, dili ang kahilas, dili ang tawhunon og kalibutanong pag-awit mga igsuon. Kinahanglan kita nagalakaw gyud diha sa espiritu. Kay kining kontrolado sa espiritu
ang iyang lakaw, ang iyang hunahuna, ang iyang kasing-kasing, ang iyang pagpanabot, spiritual gyud maigsoon. Mapadaplin gyud ang mga unod nun. Galatia 5:16 nagingon, apan ako magiingon, panaggawi kamo diha sa espiritu ug ayaw ninyo pagtumana ang mga pangibog sa unod. Kung magkinabuhita sa espiritu, atog yung tagaag higayon nga atog yung iwakli sa ang pagpangibog sa unod. Versikulo 25, nagingon, kung kita mga nangabuhi man diha sa espiritu, nan kinahanglan managgawi usab kita diha sa espiritu. Karong kita mga espiritual kay tungod gianak ta sa espiritu, bag-unang atong espiritu, bag-unang atong kasing-kasing, managgawi kita diha sa espiritu. Dili sa kalibutanong lihok, no? Sama sa bino. Kay ang bino kalibutano na may igsoon. Busa kung ikaw naadihas dinihugang ka sa kalibutanong espiritu, kalibutanon sa bang imong awit bisan pang imong pamagi unodlon gyud. No kinahanglan gyud musimba ta sama sa gipangita sa Ginoo nga musimba ta sa espiritu ug sa kamatuoran. So ang pagpuno sa espiritu mo ni pagpapuno og pulong sa atong kasing-kasing. Kinahanglan sa atong panag-awit dunay pulong ni Kristo nga amoy makapuno dito sa atong kauban kanato nga daw kita na nagsultin murag nagwali pinaagi sa ating pag-awit nga ang tanan gyud mamalig-on diha sa pulong sa Dios. Basahon bilagod nato balik ang Colossus 3:16 nagaingon, ang pulong ni Kristo papuy-a nga madagayaon gayud diha kaninyo. No, papuy ako no og magtinudloay og magatinambagay kamo sa sag-usa sa tanang kaalam sa unsang paagi sa mag-aawit kamo mga salmo o mga alawiton o mga awit nga espirituhanon uban ang pagkapamasalamaton diha sa inyo mga singkasing ngadto sa Dios. So ang pag-awit may igsoon dili kini lihok sa ano, dili paglukso-lukso, dili pagsuwaswakit, kundi dunay pagwali, dunay pagsulti sa pulong nga si Kristo ang Dios maoy sentro sa ato, may mensahe sa atong awit. Mabitan ang salmo verbatim na pag-awit sa pag-praise kay tungod ka na pulong sa Dios. So pulong ni Kristo importante kaayo maigsoon. Sa pag-awit kinahanglan naag gyud ang pulong ni Kristo, sa pagbuwali naag gyud ganuman. Kay tungod ang magapaminaw o magadawat sa pulong ni Kristo, timaan nga ikaw usa ka alagad niya. Og masabtan nimong kamatuoran og ang kamatuoran mo'y makahatag nimong kagawasan. Naagyod ang imong ang liberty to worship God, to love Him, to exalt Him. Maigsoon, dili ang atong unod, kundi ang atong bag-ong pagkatao maoy muawit ngadto sa Ginoo. John 8:31-32 nagaingon si Jesucristo og si Jesus miingon sa mga Hudyo nga misalig kaniya, kung pabilin kamo sa akong pulong nan kamo tinuod gayod nga akong mga tinun-an og kamo mahibalo sa kamatuoran og ang kamatuoran magahatag kaninyong kagawasan. So kung muawit di ay ang mga nag-ingong Kristohanon nga dili pinaagi sa kabubutong pag-awit sa Ginoo, maigsuon sila ulipon sa unod, ulipon sa ilang tinguha, dili ulipon sa espiritu. Mo nang kinahanglan gyud mapuno kita sa espiritu o ang pulong ni Jesucristo espiritu. So ikaduha atong tan-aw. Primero atong nakita nga ang pagsimba kinahanglan puno sa espiritu. Karon ang pag-awit sa pagsimba kinahanglan pagpahimatuod sa usag-usa. Dunay pagpahimatuod. Dunay explanation. Dunay paghatag og pagpasabot, no? Dunay counsel, dunay pagtambag, dunay pagpaila sa Dios kinsa siya. Kinahanglan sa atong pag-awit ang mga tag-usa malig-on, no? Ma-edify sa iyang kaugalingon.
Ephesians chapter 5 verse 19. Nagaingon, pag sinultihay kamo ang usa sa usa sa mga pulong sa mga salmo. See, usang pagsulti, usang pag-awit, daw murag nagsulti ka. Imo yung isulti, iklaro nimo, litukon nimo pag-ayo ang mga salmo og sa mga alawiton og sa mga awit nga espirituhanon nga manag-awit og managtugtog nga magadayeg sa Ginoo uban sa bug-os ninyong kasing-kasing. Wow. Kini din pag-awit og paghatag og pagdaig sa Ginoo. Dili lang kay awit ta nga mupiyong tahang to magtumba ta, dili kinahanglan gyud naa ang atong pagsabot, nang atong paglitok aron katong atong katapad nga dunay problema o wala siya kakaila sa Dios o wala pa siya pagsalig kag Kristo, diha sa imong pagsulti, sa imong pag-awit, masabtan nila ang maong mensahe. Nagaingon diya, pagsulti kamo sa usag-usa. So, ang awit nato diha sa pagdaig sa Ginoo, sagrado kini. Sagrado kini nga pag-awit nga nasinati sa tingog diha sa iglesia. Nakibalo, kasabot, gipanginabuhi sa mga miyembro sa iglesia ang kaluwasan nga ilang natagamtam diha sa grasya sa Dios. Mao nang ila kining iawit aron kadtong mga bisita nato masabtan nila kung kinsa ang Dios nga atong ginatay na igsuon. Dunay pagpadayag kang Kristo. Sumala sa ingon sa Hebrews 2:12, sa iyang pag-ingon, ipahayag ko ang imong ngalan ngadto sa akong mga igsuon, sa taliwala sa katilingban pagkadaygon ko ikaw. Kana context na pagsimba, pagkadayeg nga dunay pagpahayag sa ngalan sa Dios aron masabtan nila. Dili kay singgit-singgit, swagit-swagit, tsa-tsa-tsa, bugi-bugi, tanggo-tanggo, maigsuon. Dili sa hugyaw sa atong lawas nga paningtong tadiha, kinahanglan yoy pagdaig sa Dios uban sa pagpasabot sa atong mga kauban. Kinahanglan mapalig-on ang tibok iglesia og magadaig bisan pang atong mga bisita. 1 Corinthians chapter 14 verse 26 nagiingon, unsay hinungdan sa mga pag-awit nga masabtan sa matag usa. Mingon din 1 Corinthians 14:26. Unya, unsa man, mga igsoon, inigtigom ninyo ang matag usa andang nga may alawiton, may pagtulunan, may pinadayag, may igasultig dila o hubad sa kahulugan. Kung doon naman gali dila, kinahanglan dunay hubad, iyang hubaron ni. Nga naman, ipahimo ang tanan alang sa pagpalig-on sa tanang tao nga nagasimba, labi na sa mga miyembro, pagpalig-on sa iglesia. So, kining pag-awit megsoon, atog yung ihatag ang tibok natong kusog sa atong baga, nga dunay kalipay natong awiton ang nasabtan natong mensahe. Dili kay yung piyong lang, sabtong yun nato, kusog. Kay tungod, nasinati nato ang iyang gugma, nasinati nato ang kaluwasan, nga dunay pagdaig, pagsuwagit ka pag-awit, nga dunay kalipay, aron siya madaig. Okay? Aron siya matagaan o himaya. So, ang ingon anang pagkanta, dili angay pulihan sa special nga grupo, mga special number. Kaya tungod ang pagsimba, kinahanglan tanan naa sa iglesia, mo awit sa tanan, dili kay magbayad ka, magsuhol ka og mga choir o mga artistang mo entertain mo. Dili. Kay ang pagsimba kinahanglan matag kasing-kasing musimba. Dili nato gamiton ang professional. Mo nang karaghanan sa mga nagsanlig og nagtuog yun sa pulong sa Dios, mao kinahanglan madungog sa mga katawhan. Dili sila maghimog mga choir. Why choir? Kay why special number? Tanang mo awit sa iglesia, sila espesyal sa harap sa atubangan sa Dios. Kinahanglan tanan mo simba, dili kay espesyal lang, dunay grupo lang magsimba. Kay ang pag-awit kinahanglang tibuok iglesia magaday. Nga naman, nasinati
sa tibok iglesia ang grasya sa Dios sa ilang kinabuhi. Ikatulo, so nakita nato ang pag-awit sa pagsimba kinahanglan puno sa espiritu, pagpahimatuod sa sag-usa, karon ikatulo, kinahanglan kini espirituhanong awit. Espiritual. But pasabot, dili kalibutanon, bisan pa ang tono. Basahan nato utro ang Ephesians 5:19. Pag sinulti ay kamo og sa usa sa mga pulong sa mga salmo og sa mga alawiton og sa mga awit nga espirituhanon. Awit nga espirituhanon. Now, pag sinabing espirituhanon mga igsuon, salmo ka na, pulong na sa Dios. Mga himno ka na, kanang himno mga awit sa mga tao na sinating kaluwasan, sila gyud maka-compose og awit nga Christ-centered, God-centered, dili man-centered. Espirituhanong mga awit, mga igsuon. Dili tawhunong awit o yutan-ong tono. Dahil kausa na imbitahan ko sa usa ka isla, nga usa ka iglesia, nga sila nagtukod dito sa grasya sa Dios, apan wala gud sila matudloi og unsa gyud ang acceptable worship sa Dios, ang igong pagsimba. Mo nang dunay special number, unya mukanta sila, dili tanan makakanta kay wala makasabot. Apan ang ilang kinantahan na igsoon, naipulong sa Dios sa kasinatian nila, apan ang tono, O Ginoo, miss na miss kita, dili na espirituhanon mga igsoon. Tinuod man gali, na sinabi sa tao nga na-miss gyud niya ang Ginoo, apan yu tan-on ng pamaagi, dili na angay, dili gyud na pagsimba sa Ginoo. Kinahanglan naagyod ang espirituhanong awit. Mabitaw nga gigamit din himigson salmo, himno o espirituhanon. Ato ning i-explain no gamay, no. May uligag salmo, may igsoon kana sa Biblia, salmois. Ang buot pa sa nini nagtumong sa basahon. Basahon nga awit. Mao na ang Psalms. Diha sa Psalms, gisuwat din giawit ni David ang ilang experience, ang ilang kasinatian sa gahom sa Dios, labi na sa ilang pagkikumbati sa mga kaaway. So sila gali mo daog pinaagi sa gahom sa Dios na ang ilang mga espada, mga shield nila lang nilukso sa hugyaw sa kalipay, magadaig sila sa Ginoo, magpininsingay sila. Di man na mahimo nato sa iglesia magdatag mga sundang. Mo na akong gipahibalo kaninyo nga dili tanang pamaagi sa daang tugon nga pagsimba nila atong pagabuhaton karon. Ang sustansya, ang kalipay, ang kadasig na apan dili mahimo nga magdatag sundang kasi mag-iskrimahay ta diha. Kay kung atong gamiton ang salmo nga unsa ilang pagsimba maigsuon, kinahanglan magpatay tagbaka diya sulod, no, kay mupatay mo sila baka na sa mga sundang, no. Salmo buto sabot kanang naisulat bahin sa kaayo, bahin sa gahom sa Dios nga nasinati sa mga tao sa panahon ni David, ilang giawit ang pagdaig. So kana ato mo nang gamiton verbatim o word for word kay tungod pagdaig yun sa Ginoo, apan ang aktibidad dili nato buhaton. Kundili naagyod ang pagpanudlo sa Biblia nga kung kita magatigom sa presensya sa Dios, tanang nasod kinahanglan naagyod ang hilom. Apan tunay kalipay kusog nga pag-awit gikan sa baga. Mao nga ang salmo sa daang tugon mahimong kantahon verbatim sa atong panahon karon. Ang sustansya naa. Kinahanglan dili tono sa kalibutan. Ikaduha, himno. Himnois. Kini mao ang mga kapistahan sa daang tugon, no? Ilang gamiton ang mga himno sa ilang kapistahan, mga awit nga gipahinungod ngadto sa Dios. Tungod sa kadagaya, sa blessings, kadaugan, naagyod, pagdaig sa iyang persona, kinsa siya.
ang iyang kinaiya, ang iyang mga buhat sa ilang kinabuhi, pananglitan sama ni Virgin Mary, si Maria, sa diha nga ang anghel nagpakita kaniya atong basahon ang Luke chapter 1 verse 46 og ngadto sa sunod nga bersikulo. Nag-ingon, og si Maria miingon, ang akong kalag nagadayeg sa Ginoo, og ang akong espiritu nagakalipay niya sa Dios nga akong manluluwas. Kay siya nanumbaling man sa timawang kahimtang sa iyang ulipon, kay tan-awa sukad karon ang tanang kaliwatan magatawag kanako nga bulahan, kay ang makagagahom nagbuhat og dakong mga butang alang kanako og balaan ng iyang ngalan, etc. etc. Naagyo gisulti gid Maria ang mga lihok buhat sa Dios. Mao na siya iya kining giawit ang kasinatian ni Maria sa grasya sa Dios. Mao pitong buhaton. Doon tay mga awit nga atong nga ang sentro gyud ang Ginoo sama sa John 3:16. Akong gitagaan ni og tono, no, nga gikan pod sa mga himno nga alawiton sa Kristohanon. Akong muhatag ko gamay. John 3:16. Si Jesus ang dalan, di ba na? John 14:6. Si Jesus ang dalan, kinabuhi kamatuoran, kaniya kapasayloan, kaniya kaluwasan, kaniya buhay na walang hanggang. Tagalog man natal, akong Bisaya. Kana migsuon kasi natian nato na kay latas Ginoo mo nagingalan og hymns, mga kinumpos og mga tao. Apan ang salmo verbatim ug unsay gisulti do salmo atong pag-aawiton. Og napoy mga espiritual nga mga awit, udais pneumatikais sa Greek na udais, ibig sabihin mga espirituanong awit, pagdaig sa Dios gikan sa Kristohanong kasinatian sa iyang personal nga kinabuhi nga daig dili po nga ingon nga naikanta bitaw nga sa Tagalog, magagawa natin ang lahat ng bagay sa mundo, may isang bagay na di magagawa, wala ang Dios kundi ang atong kaugalingon. Kung unsay atong maabuhat, unsay atong kaarangan, atong giawit, ug unsay atong kaakuhan, dili ang Dios mo'y atong gidaig, kundi atong gipadungog kung unsa ta kamaayo ug unsa ang atong pagsalig sa Dios. Apan kinahanglan ang Dios gyud may sentro sa atong panag-awit. Naigsuon, kinahanglan ang Dios mo'y madayeg, dili ang atong kaugalingon, dili ang atong pagkamaayo. So, kinahanglan yun, masabtan nato og unsay pag-awit sa pagsimba. Kinahanglan puno sa Espiritu. Kailangan nagpahimatuod sa sag-usa. Ikatulo, kinahanglan espirituhanong awit ang atong pag-awiton. Ikaupat, kinahanglan magikan sa trono sa atong kalag. Kung sa may trono sa atong kalag, mao ang atong kasing-kasing. Ephesians chapter 5 verse 19 again, nagiingon, pag sinutiay kamo og ang usa sa usa sa mga pulong sa mga salmo og sa mga alawiton og sa mga awit nga espirituhanon nga manag-awit og managtugtog nga makadaig sa Ginoo uban sa bug-os ninyong kasing-kasing. The center, the seat of our soul, of our emotion, the heart, ang atong kasing-kasing yun. Mao ang atong kasing-kasing nga atong din mo ihatag ngadto sa Dios. Dili lang sa pagklaros paglitok, dili lang sa paghatag og maayong himig o huni o kining tono, kinahanglan kasing-kasing. Kasing-kasing nga gibag-o, kasing-kasing nga nagmahal sa Dios. Mao ni ang sulod nga bahin sa tao, ang kasing-kasing. Kay mao kini pagtan-awon sa Dios sa atong pagpangalagad, sa atong pagtuo, sa atong pag-awit, sa atong pagsimba.
1 Samuel chapter 16 verse 7, di ba? Remember? Nagaingon. Og nahitabo sa diha nga sila nanghiabot na nga siya mitutok kang Eliab og miingon sa pagkamatuod ang dinihog ni Jehova anaa sa atubangan niya. Apan si Jehova miingon kang Samuel ayaw pagtan-aw sa iyang naong kun sa gitas-on kun sa iyang barog tungod kay ako nagasalikway kaniya dili na mao siya ingon sa imong Ginoo kay si Jehova nagatan-aw dili ingon sa makita sa tao kay ang tao nagatan-aw sa panagway sa gawas apan si Jehova nagatan-aw sa kasing-kasing. See, kay balo ang Dios ko nang imong kasing-kasing nabag-o na kung gi-anak ka na pag-usab. Apan kung ikaw gi-anak pag-usab niya ang kasing-kasing nimo kalibutanong tuno kalibutanong dili gyud mahimaya ang Ginoo na. Kinahanglan mo awit ta sa atong bug-os nga kasing-kasing nga managamahal gyud sa Dios. Mao ni trono sa atong moral, sa atong kinaiya. Ang espirituhanong kinabuhi kinahanglan maoy magdumala sa atong pag-awit. Gugma gyud sa Dios. Kinahanglan walay awit nga wala masinati sa iyang kasing-kasing lisod. Lisod ka mo awit og mga espirituhanong awit nga wa masinati sa imong kinabuhi, wa ka pa ianak usab, dili ka pa luwas nun. Kinahanglan do na kanay bag-ong kasing-kasing mo ni angay maoy gamito nato. Kitang mga gitubos ni Kristo angay gyud natong awito ng Amazing Grace. Wow, amazing grace. Apan kung sa mga taong dili Kristohanon nga naa pa siya diha, naa pa naglangoy-langoy pa sa sala. Maigsoon, wala sa autoridad mo awit og amazing grace kay tungod wa ni masinati sa iyang kinabuhi. Munang dili tanan nga nagadaig sa Dios, dili tanan nga nagasampit sa ngalan sa Ginoo, madawaton sa Ginoo. Kinahanglan mawalihan siya og kaluwasan. Og usahay kining atong pag-awit nga litok pag-ayo na si Kristo maoy gipadayagay maduluwas, wala ta makahibalo nga kadtong mga dili pa luwas noon makadungog sila adto ablihan ang ilang kasing-kasing og sila pagadawaton sa Ginoo. Mao nga pag-awit hugot sa atong kasing-kasing nga mga Kristohanon aron mabati sa mga dili pa Kristohanon, mga awit nga diniyugan og instrumento. Naagyod ang instrumento. Kinahanglan sumala sa prinsipyo sa regulative principles, regulasyon nga hanay. Kay tungod ang Dios dili Dios sa kasamok. So kinahanglan atong pagabuhaton ang atong pagsimba, ang atong pag-awit, ang atong pagwali, ang atong panghatag, ang atong pag-ampo. Sumala sa 1 Corinthians 14:40 nag-ingon, apan maulamang nga kinahanglan ang tanang mga butang pagahimuon sa paagi nga maligdong o mahusay, decent and order. Maligdong, disente kaayo o mahusay, naagyod diha sa order. Nagsoon. So ikalima, kinahanglan dunay melodiya, melody ang atong awit, no? Sa verse 19, mao lang gyapon nag-ingon sa bandang huli nga manag-awit og managtugtog nga magadaig sa Ginoo uban sa bugos niyong kasing-kasing na ang pag-awit, na ang pagtugtog dunay melody, dunay huni, dili saba, dili samok, dili singgit-singgit, dunay tono, dunay matahom nga pag-awit, matamis, paminahon, labi na sa dili pa Kristohanon, masabtan nila kung unsa, giunsa pagsimba, pag-awit sa mga magtotoo sa tinuod nga Dios. Haom kayo sa dalunggan bu pasabot ng melody. Melodious song kinahanglan na haom sa dalunggan, magdalag kalinaw sa hunahuna sa kasing-kasing, panag-uyon kalipay sa kapahulayan, dunay rest. Dili kini nagasumpaki og makairo-iro unod, no, mga liok-liok labi na dunay bass, boom boom, sunod-sunod po ang imong sampot sa dili na mao, dili tawhon, dili unod nun. Kini wala mag-apan sa beat. Kining beat
nga labaw pa sa tunog kinahanglan dunay gyud melody. Dunay melodiya. Tungod ang Dios simbahon sa katahom ug sa pagkabalaan. Mao na iyang sugo. 1 Chronicles chapter 16 verse 29 nagaingon, ipahinungod kang Jehova ang himaya nga angay sa iyang ngalan. Pagdala og usa ka halad og umadto sa tubangan niya, magsimba kamo kang Jehova sa katahom sa pagkabalaan. Usaw man ang pagkabalaan ug matahom kung samok kayo ang pag-awit. Kinahanglan gyud tanan nagasimba, dungan gyud na sila awit kay tungod tanan nagasimba. Dili walay special number maigsuon. Sila day special nga mosimba, dili tanan kinahanglan gikan sa ilang kasing-kasing hugot o kusog gikan sa ilang baga nga makapatay sa Ginoo sa iyang kahimayaan. So usa maigsuon, simbahon ang atong Ginoo sa maligdong o mahusay nga pamaagi. Kayang Dios dili gyud Dios sa kagubot. Aron mamalig-on ang tibok iglesia. O sa katapusan maigsuon, kinahanglan sa atong pag-awit, kinahanglan angayan sa pagdaig sa Dios pinaagi kang Kristo. Ephesians 5:20. Nga sa kanunay magapasalamat kamo sa Dios Amahan tungod sa tanang mga butang sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Nagyud ang atong pasalamat sa Ginoo sa atong pag-awit, atong yun express ang atong thanksgiving, the fruit of our lips, giving thanks unto God. Kinahanglan gyud nagyud ang atong bug-os nga kasing-kasing tungod iya kitang gisagop didto sa lapok sa kasalanan, sa yanang sa sala. Pagkaanindot gayud nga kita mo simba kaniya dahil sa espiritu og kamaturan. Magapasalamat kanunay alang sa tanang butang ngadto sa Dios nga Amahan sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Sa bisan unsang kanta o awit nga kawas sa pagdaig sa Dios sa ngalan ni Hesukristo, dili gyud madawat nga kini pagsimba. Timan ina maigsuon. So busa gisimba ba nimo ang Dios pinaagi sa imong pag-awit? Naaba gyud ang tinuod nga pagsimba o imong gisayaw-sayawan ang Dios sa iyang atubangan? Unya ang imong tono kalibutanon, ang imo pong mga letra, wala gyoy makita ang Dios, kundi tao, man-centered. Worship, singing of hymns and psalms must be centered upon the grace of God. Kinahanglan yun. So, kinsa ang atong pagkasimbahon? Ang Ginoong Diyos lang gayon. Kinsa ang atong pag-awitan ng pagdaig? Ang Ginoong Diyos lang gayon. Dili ang atong kagalingon. Dili kay tungod doon na kay problema mo, nahilak-hilak ka. No. Ang pag-awit, pagsimba, simba ta sa Diyos. Awit, pagdaig sa Diyos. Kung saan sa pag-awit, kinasing-kasing, pinasikad sa kasinatiang kaluwasan nga atong natagamtam. Kinalan mapuno kita diya sa kaalam, sa pulong ni Kristo. Hinaot pa nga atong pagsimba muhaom gayud sa kabubuton sa Dios. Dili pinaagi og unsay imbento sa tao sa mga dayuhan, mga foreigner nga miabot kanato. Kinahanglan sa pulong sa Dios ang atong pag-awit sa pagsimba. Ampo ta maigsoon. Salamat Ginoo sa imong pulong karong gabiuna. Imo nasab kaming itudluan. Ug pinaagi sa imong balang espiritu mo nagpasabot ka namo. Aron ang among kasing-kasing mahigawas sa tanang kasaypanan. Salamat Lord. Nga sa among pagpadayon sa imong pulong nasabtan gyud namo kamaturan. Ug ang kamaturan mo'y naghatag namo kagawasan sa tanan nga among pagtuon niadto nga kawas diay sa imong kabubuton. Kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.